Kihod. Ato ning bahinon na atong kuan kaning nanaubo man ni atong kasagingan. Ato ning bahinon kay para inig timbunga ba di ta magka lalis. Ya, ato ning tungaon yun para bahin yun. Ah, yan. Okay ka, dire ka lapit side. Ah, di ko, di na ko kidagdag bunga. Ah, binuang ni ari ko ako mo ipapilion ni butang dire. Di ara ka, ako di. Ah, di ko ba di sa mahimusan. Di ko mahimo re kagagmay. Ari ko sa ko diri sad. Oh, saom ta niro. Wari na ko, ikaw di dito. Ah, di sa kong sugbosan, saom ta ni. Mga unod, rasag dagko kaayo dito lang ka, ako diha. Gamay man ka. O iki ang pun diha kay tag-as kayo. Di makakaabot na ng bunga tag-as kayo. Ay ana ka diha kayo. Bugbo kayo pareha ra gahit mo. Hala, ikaw dito, ako diha. Ah, di na mahimo lagi. Dagko bunga. Di ko musugot sa di grabe habuan ko ani pananom man saging. Tawar gud ning duha diari oh. Naglalis aning punuan sa saging. Mura ra bag nakatagiyag saging. Nga baga kay gnawong oh, ang tawa oh. Murag naka pananom og saging. Asan di mo gusto day? Kunay dagko bunga. Ah, binuang ko na oy. Di sa na maayo mo ha. Ikaw man si mama. Uy, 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 sa uy, mo ha. kadyot lang. Unsa man inyong gilalisan diha? Di, amo bahay kaning kuan, kaning saging nga dire, ga usamig pananom man eh, kami nagago. Nya among bahinon. Nya siya mo pabor man siya ari ko siya dire. Ari ako, ari di siya gusto dire. Di ana na lang, ako na lang mo kuan sa inyo ha. Ikaw ina kadapit kana imuha, ikaw sad Maria Kihod kani imuha. Din katong dagko mauti ako ah. Ah, binuang. Musugot ka na Maria Kiyon, gapit-apil kisam ni. Ako to, kibaw ana. Anong isuod man ikalit nga? Yabon apil di kahago day. Binuang ani. Dili Siya kay pa ni parang pareha Madikuro. pareha man mo punuan sa saging. Binuang Ako ani na lang istorya ako ha. ang dagko. Ah, maing laki mo, yung naghago ka ning pananom dire. Parihar pa tan tulo, wala ta naghago ani, patay ta sa giya. Ako nang tanggap ng bunga. Sa wali batang. Kani akong gusto nga dako bunga. Patuon lang ta dito sa gagmay bunga bang. Gagmay kaayo. May itong gistanan. May makakaunta ng gagmay bunga. Mana ka na. Makahinog ah. Lami na kaayo. Paita tong Maria Kihod, oy. Di po siya mo ang kung dito dapita, kay gagmay kuno kay punuan. Ari sa siya di ani dagko kay punuan sa aking. Saom man ni paagi nga di mo gid siya musugot dito ha. Maayo ani. Unsa kay may buhaton ani. Maayo ani usahon lurog pamukpo ni bunga man kwarta lang siya siguro kuan nun siguro. Ning bahinon kay isura ni oy. Di yun may magdaog yun. Ah, uli lang ko dito sa. Uli lang sa ko dito. Eh, ako lang sa butol ug balik. Nga palitag multicab dayon mamaligya ta og Maligal ta ukay-ukay. mga panty ba mare. Panty, oh. Dayon oh napay mga bunga sa saging. Oh, ato na ni ito Oh. ato ta karbon. Oh mga dahon kani mga dahon mahalin man ni. Oh mahalin na siya. Then mga adto ta sa carbon kay mas nindot to didto kay Barato, mas ang mga barato. barato ba. Kay kung di ari ra mare murag musigar man ni atong mata di ari dapit mare. Ay naghisgot mi ani mamalit mig multicab kay mamaligya mig ukay-ukay baka na mga panty good. Hala, Mahalin man na. Dili dito mo dayon. Sa, nailad lang ko ani sa ini. May makuan na mo anang kabuang nida. Pamuli na ko sa balay. Hala mari unsa man to ni Agi mari nga. Yaw-yaw man Yaw-yaw man tos tua. Di windy ni Agi. Ang mura man tog agta. Giingnan pa ta nga. Sige na lang Mga tag. buang, mga buang. Mabuang Sige, daw ta plano. ganing pang sige plano. Wala may bayad aning plano. Plano ra gud. Libreng mangarap.